Kinutlo gikan sa basahon sa anggipadayag. Unya naabli ang templo sa langit, ug nakita sa sulod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahob, dalugdog, linog ug may bunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimad-on didto sa langit. May usa ka babay nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan ug gikoronahan siyag napulog duha ka bituon. Hapit na siya moanak ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Laing tilimad-on nagpakita didto sa langit. May dakong dragon nga pula nga may 7 ka ulo, napulo ka sungay ug may korona ang matag ulo niini. Gikahig niya sa iyang ikog ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit ug gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya sa atubangan sa babaeng hapit na manganak, aron tukbo niya ang bata nga mahimugso. Unya gianak sa babay ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata ug gidala ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Mikahagiw ang babay ngadto sa kamingawan diin ang Dios nag-andam kaniya og dapit. Ug didto atimanon siya sulod sa 1,200 ug kanuman kaadlaw. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayud ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag nagayud sa Dios ang gahom niya, ingon nga hari, ug ipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuonan nga nagbarug sa atubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw ug gabii, gihinginlan na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan o gulawan. Nagabarug ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan o gulawan. Ang rayna dagapahiluna sa imong tuo diha sa bulawan sa Ofer. Nagabarug ang reyna diha sa imong tuo, dinayanan o bulawan. Pamati o anak nga babay, og tanawa, ipaabong ang imong dunggan, hikalimti ang imong lungsod, ug ang balay sa imong amahan. Nagabarog ang reyna diha sa imong tuo, dinayanan o bulawan. Busa tinguhaon sa hari ang imong kaanyag, kay siya man ang imong Ginoo. Nagabarog ang reyna diha sa imong tuo, dinayanan o bulawan. Gidala sila sa sulod uban sa kalipay ug kasadya, nanulod sila sa palasyo sa hari. Nagabarog ang rayna diha sa imong tuo, dinayanan o bulawan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto.
Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo, moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahingusa kang Adan, apan kang Adan banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo mao'y una sa tanan, unya musunod katong iya ni Kristo inigabot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugo ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga awtoridad, mga gamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway ug himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 Ang Ginoo manaaka ninyo, maana usab kanimo. ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Wala madugay, nangandam si Maria ug midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa kalungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias o nangumusta kang Isabel. Pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, nilihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Ngayon napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae. Bulahan ang bata nga imong gisabak. Ngano ka nga miduo man kanako ang inahan sa kong Ginoo, kay pagadungog ko gayud sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ug unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipay ang akong kalag tungod sa Dios nga akong maluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugon. Ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanako bulahan tungod sa mga dakong butang nga gihimo kanako sa gamhanan Dios. Bulahan ang iyang ngalan.
Nagpakita sa kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya. Gikan sa usa kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapaytas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga paubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang magigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon. Una hinumdum siya papakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sila. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, O Kristo. Maayong buntag na itong tanan. Uy, kusog man. Feast of the Assumption, ang piyesta sa pagsaka sa langit kang Maria, lawas ug kalag, gidala siya sa langit. Kini niya, muna siya gingon pa nga the summit of God's goodness to Mary. Kay gikan sa mga kakulba, no? Imagine nimo sila mga 15 years old nga ni mabdos si Maria, no? Niya kini ang niadtong panahona ang mga kababayan kung di ba second class na mga babae walay kwenta sa katilingban ug unya pagyud kung umabdos pagyud nga walay bana pwede gid silang patyon pinagi sa pagbato part man sa balaod. Muna si Maria usa ka dako nga gasa nga although nga siguro ta kabahin sa plano sa Dios nga si Jose nga buutan sad kaayo nga nahimong ama-ama ni Jesus. Now, mas ganan kay ko kanang kay ang istorya karon bahin man sa Magnificat. Ang Magnificat ang kanta ni Maria. No? Kamo na sad mo'y kanta. Uy. Naman mo'y ganang kanta, no? Oh, nihangyo na ako nga kanang Father, pwede ka nga kanang galing ikaw mo kasal sa akong ika-50 ka tuig sa kami niyon. Then ko, oh, okay ra kay ma-excite kung kanang mag-silver nga mga minyo, mag-golden, and isa kanang ingon ang bana, pwede mo hangyo. Unsa man? Then ko, kantahi isa, kantahi mi nigpaso. Sige. Okay ra mo kantahan ta mo, please release me. Ingat sa taong ingat sa babae ay ayaw na dre. Ingat sa taong ang laki ay ganahan ko anak. Please release me. No? Naman tayo kanta. No, natay maminaw ta ka ng masingir ka man o sa dili ka na maminaw ta. Nindot man ang kanta ha. Si Maria, nasab siyang kanta. Now, atras tagamay. Si Isabel, ig-agaw ni Maria nga ni mabdosab. Muna isa gid sa mga paborito kong istorya kining pagmabdos ni Isabel. Si Zacarias pari, si mahibong mo minyo, no? Ang ilang pari dili masama sa atong pari karon mga Hudiyo, ang pari nila tigsunog sa insinso. Ang insinso na ang ilang ang offering na may insinso, parang lita, no? Sa ilang panahon sa templo, kini gitawag niya kanina bisan karon sanctuary may nato diri. Pwede mamumuduol din sa mga Hudiyo kanang sa sanctuary di ka pwede muduol adto ra kas gawas kay ang Holy of Holies na makasulod pari ra. So adto sa gawas panglitan templo pa ni sa mga Hudiyo. Ang pari Zacarias mato na sa dito. Sige. Kinsa sulod? Ako bana kay nay cancer mo ipaampo. So mo rin diri sa Zacarias nga nay dako kay kawa diri maghug sa insinso magsabwag sa insinso. Kami nga sa Lord tabangin taw tong mayhana katong mayhana si Maria ang iyang bana in taon si kanang si Pidot nga nasakit mo nay ampo niya. So ang kanang inigsunog aso inigsunog ana ang aso mo adto sa taas. Yan ang ibalita gidawat sa Ginoo ang imong pagampo
Kaya ang aso, ningadto man sa ibabaw. Na karon, umusunog tadi ang insinso, kunya kusog ang hangin, moto pa na sa taas. Di man takamahay kay mao to ilang sab kay di siguro kusog og hangin. So ang pasabot nga dili ka makasud, pero ang mga pari mo na role ni Zacarias. Now, si Zacarias o si Isabel tigulang na sa akong paminaw kanang mga gikan sa mga 60 padung 80, no? So kinsa may 70 edad diri, kamabduson mo? Kung mo gina kong isaad gyud bisan asa ko hapit ako mo 30 ka tuig sa pagkapari ug naa kani mo mabdos nga 70 anyos adto jud kong puyo sa ilang balay. Akong atimanon kay gasa sa Dios, di ba? Oh, di magkaana 70 anyos niya. Pero lang kung na mo mabdos ko bisan sa 60 na mo mabdos ko ng panahon na munsa ka mga tao, no? Sa iyang panahon may gina nga uy kada ko milagro kay ni mabdos karon tiguang mo mabdos mo sa mga tao kaikak ba na niya tiguang ikat, pero wala sila nagtanaw sa gitanaw ang kaayo sa Dios. Kay para nila nitong panahon na ang usa ka magtiayon nga walay anak usa ka panghimaraon sa Dios, usa ka di malas kaayo murag gisilutan sa Dios. Karon unay man nagtiayon nga walay anak moingon naman nga magkaswerte ko ninyo wa mo'y hasol, pero mangayo gihapon mo na mo ni sa regla kay mangayo anak. So wala gid sila bisan pa kana makauuwaw kay para silang panahon, pero wala gid sila ni atras. Kay kabalo gid sila ang ilang pagtuo mo nagtudlo nila nga sagdi lang ug madamlag ipakita gihapon sa Dios ang iyang kaayo nato kay because of their faithfulness ang ilang pagkamatinumanon ug ang ilang pagkamakanunayon nagpabilin. Muna na ang gipakita gid sa mga tao bisag tigulang na si Isabel gitagaan gyapon silang kalipay ang pagmabdos. Mo nang si Maria ni ngadto si Maria kay mo may naandan kanang mga minyuonon muadto na sila sa ilang mga igagaw ng mga parente nga umabdos kay mag-atiman para nga makabalo sab sila sa ilang panahon mo tawag og exposure, no? Makabalo sila kung silang buhaton kung umabdos sa sila tigulang na imabdos pa, so kinahanglan alalay nga babay ang iyang kamaobsano ni Maria mo iyang gi-offer ngadto kang Isabel. Ug tungod niini ang pulong ni Isabel kasinatian ni Maria nahimo ni siyang awit pagdaig sa Dios, no? Asato pa tungod kay si Maria gikan sa sinugdanan nagpabilin siya kunya bisan pa man sa mga kasakit o mga tentasyon wala gid sa mo surrender. Mao na ang sa katapusan gitagaan siya usa sa pinakanindot nga gasa nga madawat sa mga tao kini ang lawas ug kalag nga misaka ngadto sa langit. Ug mao ni ay maghatag natong paglaom dili man sayon lisod man ang pagpuyo ngini nga kinabuhi nga makalikay kita sa sala kay expression ako mga tao ano kasala ta kay tao raman ako wala nakasala ko. Pero si Maria wala siya ang iyang gisaligan ang kaayo ang gugma sa Dios nga naa kaniya ug mo naglig-o niya mabisan pa man sa mga paghulga sa mga kasakit wala niya iksapayan. Imagine nimo ang iyang anak nagantos daw bangkaw nga nituslak sa iyang kasing-kasing pero nagpabilin siya. So makigsuunan paglaom nga sundon nga angay nato nga hinumduman nga bisan pa di ay sa usang may tabo kung magpabilin ganita nga maulungon sa Dios magpabilin ta sa atong pagkamakanayon sa Dios moabot gyud ang panahon nga bisag wala ato damha nga grasya ihatag gayon. Amen. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan mabubuhat sa langit ug sa tanan ang makita dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo
Si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa labay katuigan. Dios gikan sa Dios, Kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos gikan sa Diyos na matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya ng himong tanan. Tungod ka na itong mga tao, ugalang sa atong kalawasan, mikanaw siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria ang ulay, ug nahimong tao. Tungod ka na ito, ilansang sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuho sa amahan. Bubalik siyang mahimayaon, aron pahukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang giharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo kang mahahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og himaya, umisulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko ug apostolikong simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Binayaw, lawas ug kalag ngadto si Maria midanag nga dakong ilhanan sa atong tunayng kaugmaon isip simbahan. Sa atong pagpanaw padulong niya na langit tong gingarian, dado nato ang atong mga pagampo ngadto sa Dios atong amahan. Ubayin kita, Ginoo, ubani kami kanunay. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga isip simbahan, mulantaw kita sa unahan ngadto sa kabanhawan, nga gisaad sa atong Ginoo. Magampo kita. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, mamahimong instrumento sa kalinaw, tali sa mga kanasuran. Magampo kita. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga ang mga Kristohanon, makakaplag og kahiusahan alirong kang Maria, ang ubos nga sulugoon, nga gibayaw ngadto sa himaya. Magampo kita. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga ang mga masakiton, makakitag paglaom diya sa himaya nga naangkon ni Maria. Magampo kita. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga imuntang isipon nga takos nga mapuslanon, alang kanamo, nga ang halandon Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw uban kang Kristo, aron pagsadya uban sa atong mahal nga inahan ug sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, ubani kami kanunay. Alang ka na itong tanang niya karon dinhi, nga ang paglaom maoy mo batigbabaw ka na ito, huwag dili kita mahadlok, huwag dili usap kita madala sa mga pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Ginoo sa langit sa yuta, among ipadangat nga kanimo ang among mga pagampo, tinabangan sa among mahimayaong inahan, ang unang magtutuo nga gitawag aron mo ambit diha sa himaya sa iyang nagmadaugong anak sa Kristo nga buhighari hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon pa po kamo itong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawato ng ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Amen. Ang halad sa among pag-alagad, mahidangat mo tadiha kanimo Ginoo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria nga gipasaka nga na sa langit ang aw makasing-kasing
nagdilaab sa kalayong sa gugma, nangal kaluyon ta kanamo, kanunay kanimo, kinanggipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo, Manausap kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay magahom sa tanan, angay matarong gayud. Nagpasalamat kami kini magkanunay sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo amo Ginoo tungod kay karong adlaw ipasaka sa langit ang birhen nga inahan sa Dios nga mao'y sinugdanan ug larawan sa pagdangatan sa imong simbahan ug kalig-on sa siguradong malaumon ug kahupayan alang sa tanang mga tao nga nagapanaw sa niining kalibutan. Husto gayud ang ikaw buot nga siya nga sa kahibulungang paagi nagpakatao sa imong anak nga mao'y tinubdan sa tanang kinabuhi dili gayud makatilaw sa pagkadugta sa lubnganan ug busa uban sa mga anghel nga naday kani kanimo sa kaluoy nga nag-ingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daygon ang nagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay ang Espiritu aron pagsantos sa imagasa, aron mahimog kini alang kanamo. Ngalawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kagalingon mi kuwasyopan, ipasalamat kanimo mipikas. Ug mihatag kini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana ay kining mokong lawas ni tugyan alang kanino. Kasamang paagi, tapos ang panihapon, may kuha sa sakadis. May pasalamat kini pag-usap miday, may hatag giningadto sa mga tinun-an o miingon. Dawata kini, o Panginom ka mga tanan, ikan ni ini. Kaya kini mong kalis sa akong dugo, sa bago tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka na mo. Pinagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Karon paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo, Amahan, kiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaduwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tugay mo kami giisip mga yan nga mga tubang umualagad kanimo.
Himo kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinamdumi kini mong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga maingpit mi na sa gugmauban, ilayo mong Papa, Alberto mo, Bispog, Tamakaparian, mga liyos o mga misyoneros. Hinamdumi usab ang amang maigsuon nga nangamatay, nabilan ni Bibiana, Tapungot, o Moises, Tapungot. Pagamusap ng duman ang makalag nga among mga naiuna na, nga among mga kanay ang ihandong sa Santos ng Misa. Malaom nga banaw sila, ug ang tanang nga matay diya sa imong kaluoy, dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni maran nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton, latas katuigan uban kanila, amo ko nga daygon ug amo ka nga himayaon, pinagyan ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya gihatagan na kaning mga gahom nga amahan diha sa kahiusa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Kitulungan kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos ug atong amahan busa, main kita, amahan namo, Manamo nga nakas sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong inghari-harian, matuman ang imong pagbuot hindi sa yuta, maingon sa langit. ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nagkasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa kadautan. Amen. Karon sa atong pagpaubos, muduko kita, ug atong pangayoon ang mga grasya nga ato'y kinahanglan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo naging kasing mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kanya kung kalinaw, ihatag ko kaniniyo, ayutan awang mga sala, kundiling pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kainong kahiusa, ikaw nga bighari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaniniyo. Manausap kanimo. At ipakita ang atong panagsuunay. Cordero sa Diyos nga nagawag ng sama na sala, sa kalibutan kano'y kami. Cordero sa Diyos nga nagawag ng sama na sala, sa kalibutan kano'y kami. Cordero sa Diyos na nagawag sa mga sala, sa kalibutan atagi kami sa kalihinaw. Ang Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanang dapit giandam iyang panihapon. Ginoo, dili ko angay nga magalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas o dugo ni Kristo magamping ka nato alang sa kinabuhing amin. Amen. Ang lawas o dugo ni Kristo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento.
gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Tapos na kami mga lawat sa makaluwas nga sakramento, Ginoo. Pinagi sa pangamasamal nga Birhen Maria, nagipasaka sa langit. Mahidang at unta kami sa himaya sa pagkabanhaw. Kini ang magipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sana kinimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan na usap ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami kasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo, Manausap kanimo. ug manalangin ka na to ang Diyos ng mga gahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Naradang misa, darang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa